Henesis Kapitulo 4. Si Adan nakikhilawas kang Eva nga iyang asawa og nanamkon si Eva og nanganak og batang lalaki. Miingon si Eva, nakabaton ako anak tungod sa panabang sa Ginoo busa ginganlan niyag Cain ang bata. Unya nanganak siya laing batang lalaki nga ginganlan og Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero og si Cain mag-uuma. Usa ka adlaw niya na naghalad si Cain ngadto sa Ginoo og mga abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel og pipila sa mga panganay sa iyang kahayupan og giihaw niya kini og gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel og sa iyang halad, apan wala niya dawata si Cain og ang iyang halad. Usa nasuko si Cain og nagmugot. Ang Ginoo miingon kang Cain, nganong nasuko og nagmugot ka man? Kung maayo pa ang imong gibuhat dawaton ko unta ang imong halad, apan kay dautan man ang sala nagatang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot mo tukob kanimo busa kinahanglan buntugon mo kini. Unya si Cain miingon kang Abel, mga tuta sa uma, sa didto na sila sa kamahan, giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsoon. Unya ang Ginoo nangutana kang Cain, hain man si Abel nga imong igsoon. Si Cain mitubag, ambot, magbalantay bagot ako sa akong igsoon? Busa miingon ang Ginoo, nganong gihimo uman kini? Nadungog ko ang dugo sa imong igsuon nga nagsangpit kanako gikan sa yuta. Karon tinunglo ka og isalikway ka sa yuta diin ang dugo sa imong igsuon nga imong gipatay miagas og mituhok. Kun mag-uma ka, ang yuta dili na mohatag kanimog abot. Magtago-tago ka og maglatagaw nga walay pinoy-anan sa kalibutan. Si Cain miingon sa Ginoo, bugat ra kaayo kanako kining siluta. Giabog mo ako gikan niining yutaa o gikan sa imong atubangan. Maglatagaw og magtago-tago ako sa kalibutan og patyon ako ni bisan kinsa nga makakita kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, dili kana mahitabo. Ang mopatay kanimo panimaslan og silutan ko og 7 ka pilo. Busa gibutangan sa Ginoo og patik si Cain aron dili siya patyon sa makakita kaniya. Og si Cain mipahilayo sa Ginoo og mipuyo sa yuta nga ginganlag Nod sa silangan sa Eden. Si Cain nakikhilawa sa iyang asawa, nanamkon ang iyang asawa og nanganak og batang lalaki nga ginganlan nilag Enok. Unya nagtukod si Cain og syudad nga ginganlan niyag Enok, hagig pasidungog sa iyang anak. Si Enok may anak nga ginganlag Irad nga mao ang amahan ni Metuhael, og si Metuhael maoy amahan ni Metusael. Si Metusael maoy amahan ni Lamik. Duha ang asawa ni Lamik, si Ada ug si Sila. Si Ada nanganak kang Habal nga mao ang amahan sa mga nagbuhig kahayupan og nagpuyo sa mga tulda. Ang ngalan sa iyang igsoon mao si Hubal nga mao ang amahan sa tanang musukiro nga nagatugtog sa alpa o sa plauta. Unya nanganak si Sila kang Tubal Cain nga mao ang ginikanan sa tanang tigama og mga butang gikan sa bronse og puthaw. Ang igsoong babae ni Tubal Cain mao si Naama. Si Lamik miingon sa iyang duha ka asawa, Ada ug Sila, paminawan ninyo ako, nakapatay akog batan-ong lalaki tungod kay gisumbag niya ako. Kung ang panimalos alang kang Cain 7 ka pilo, ang panimalos alang kanako kapituan og 7 ka pilo. Unya nakikhilawas na usab si Adan sa iyang asawa og si Eva nanganak og batang lalaki. Si Eva miingon, gitagaan ako sa Dios og anak, ilis kang Abel, nga gipatay ni Cain, busa ginganlan niya ang bata og Set. Si Set may anak nga lalaki nga ginganlan niyag Enos. Nagsugod ni adtong panahona ang mga tao pagsangpit og pagsimba sa ngalan ni Yahweh.